Kahibaw ba mo og asa ning dapita? Mao ni siyang lugar ug asa ko na tao. Ug mao ni ang lugar ug asa ko nakatunog buot sa akong kinabuhi. Mao ni ang lugar ug asa nako nakatunan ang pagdula isip ko sa kabata. Og daghan makarelate ani nga istorya tungod kay daghan ming mga 90s nga karon naa na sa pangidaron. Makita nimo ning lugar makamingaw, makamis tungod kay diri ko magsigig duwa-duwa sa una, magbike-bike sa una, magtapping uban sa akong papa, mangadto sa baol, magkuyog-kuyog sa akong uyuan nga mao si Tio Frido para magsakay-sakay sa Kormata. Daghang mga memorable moment nga akong madumduman are nga diri ko nalingaw, diri ko nalipay ug tsada ibalik pagkabata pero dili pwede kay ngano man nagtuyok ang panahon ug nagkaabot ang panahon nga nagkatiguang ta. Pero nakanindot ang lugar nga magsud-ong ug makita nako na siya karon, madumduman nako ug unsa ang akong kinabuhi sa unang bata pa ko. Og mahupay ang akong kinabuhi karon isip na sa pangidaron nga makita nako unsa kanindot day ang maong baryo sa unang panahon. Pero kabalo ba mo sa unang panahon perting mingawa ani nga ITV diri sa una pero black and white lang. Makalingaw kayo kaming mga bata sa una. Sadyang mananaw mig TV ini kagabi, mag-away pa mi kay magilugay mi o magtag-anay mi og unsa isunod niya advertise sa TV. Mga suko pa mantag ig-agaw man nag-away mi. Nay uban tagalagyo mo adto sa among balay kay mo tan-aw lang og TV bisan black and white ang among TV pero perting daghanang mananaw nga man ang mga tao diri sa unang panahon taon. Igo-igo ra gid taon ang kahimtang. Pero tuod man tungod kay naamig sa ligan. But sad to say 11 years na media nagpuyo. Kaya after ana namalih na mig puyo sa Sikihor uban ang akong ginikanan. Tungod kay ang akong papa gipapauli na siya isuon. Tungod man dito minamuyo sa Sikihor pero kining yutaa nga akong yutang na tawhan gimingaw gid ko ani every now and then pag diyan nag-high school nako wanay ko dire mo bisita ko sa akong mga iyaan. Pero tuod man kay tungod kay magkatigulang magita mabuti lang panahon nga mulahi na. Ug bisan man sa nahitabo karon diya sa ilang lugar nga nawad-an silang panginabuhian tungod kay nanirado ang usa ka dakong kumpanya diha nga mao ang Grinanas ang sagingan. Pero ang mga tao diya nagpadayon lang gihapon sa kinabuhi o nagpadayon lang gihapon sila paghimo unsay maayo. Siguro daghan na apektuhan, daghang na-depress tungod sa nahitabo sa maong kumpanya. Pero nakanindot lang kay ang mga tao diha ni barog tungod kay wala silang nagsalig sa tao kun nila ang ilang gisaligan mao ang Ginoo. Dili magbase ang lugar sa unsa ka bibuha kun dili magbase ang usa ka lugar ug unsa sila katuol nga magasangpit diha sa ngalan sa Ginoo. Ingana kanindot ning lugara unang dakog memorable moment nako ni tungod kay mo ning lugara nga nakaila ko Ginoo. Bisan siguro bata pa ko hangtod karon wa gid ko nakalimot sa tao nga nagtudlo kanako ug kinsa ang Ginoo ug kinsa ang makaluwas kanato. Si Antitata sa Laganti di ginako na siya kalimtan tungod kay siya nagtudlo kanako ang makaluwas lang gid sa tao kung dili ang Ginoo.